Formal lang gipalabang sa Konseho sa Mandaue ang komprehensibo nga bike lane ordinance. Apan bisan pa man sa pagduso niini, gipasalig sa City Hall nga dili sila mag-require og pagparehistro sa mga naggamit og bisikleta. Ang report ni Nico Sereno. Labi na sukad miigo ang pandemya, mas midaghan ang migamit og bisikleta nga matang sa transportasyon. Ang uban nakitang gamit kaayo kini tungod sa limitado nga pampublikong transportasyon karon. Sa Mandaue City, una nang nakabutang og mga bike lanes ang syudad sa pipila ka mga kadalanan. Alang kini sa luwas nga pagbiyahe sa mga bikers. Ang mga tao naggamit na og bisikleta. And then para sa safety sa ato mga bicycle rider, mo na naghimot ta og ordinansa about ining bicycle lane. Ubo sa ordinansa, giauhag ang pagbutang og dugang bike lanes sa syudad. Ingon man pagmontar og dugang bicycle infrastructures, mga bike rack o parkinganan sa mga bike sa mga pampubliko nga establishmento. Ang mga private establishments gi-encourage sab pagbutang og bike rack. Ingon man dugang libre nga bike repair stations aron makatabang sa mga bikers nga makasinati og problema sa kadalanan. Sa mga private establishments sad ato sa silang gihangyo nga 5 to 10% sa ilang allotted parking area buhaton nga bike rack. Apan bisan pa man sa pagpasar sa ordinansa, giklaro ni lumapas, walay plano ang City Hall mumando og pagparehistro sa mga bisikleta. So di na nato sila hatagan og additional burden nga mobayad pa sa bike registration. Pasado na sa first reading ang ordinansa nga giduso pa sa Committee on Laws alang sa dugang review. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.